Straight to the point. Now, atong balikan, mahigala ang nahitabo sa impeachment kagahapon, mga suking tigpaminaw. Kung atong isummarize, mga higala, si Gina Acosta mao'y gipresentar. Unya si Gina Acosta maoni ang SDO sa OVP. Buto pasabot siya mo Special Disbursement Officer sa Office of the Vice President. Unya gideklarar siya mahigala nga hostile witness. Kinini ang tungod mga kagalaan kay naa siya magtrabaho sa Office of the Vice President. So masabot nato mahigala sakto rasad, no? Sakto man ang desisyon nga hostile witness siya kay kinini ang bisan ang prosecution may nagpatawag niya pero di man ka maka-expect sa testimonya ni Gina Acosta day nga mulaban nila, no? Sumuna nga at least makapangutana sila og mga leading questions ang prosecution mga sukit tigpaminaw. So nadeklarar nga hostile witness o nya mo to na pangutana kadtong imong i-evaluate ang tanan nga mga nasulti didto mahigalang Gina Acosta nasulti na panahon squadcom, no? Unya kinini ang kadtong tanan gyud nga nasulti mga higala, no? Og kinini ang pagkuha sa kwarta siya mo SDO iya gihatag ngadto kang latsika ang kwarta. In fact mo na bisis mahigala sa kuha nga mi-issue sa notice of disallowance kay ngano kuno nga giditsog hatag nila chika unya ang nagsugo niya megala si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kana nga mga punto mahigala na istorya na atol mahigala sa Quadcom. Dugay na kanang istoryaha mga sukit tigpaminaw. Unya doon na lang sila mga gigamit nga mga props kagahapon pag-dramatize mga higala sa presentation, no? Kagahapong adlaw mga sukit tigpaminaw. Unya kinini ang hitabo mga kagalaan ato ning natagag pagtagad kay paabot pa ta sa cross examination sa ani. Ang problema walay hearing ron o pa man mahuman ang direct examination, no? Kung samot kita kalangan ani mga sugit mo, no? Direct examination pa lang walangan god. Unya kung malangan ang direct examination mo budget og 2 days mga sugit mo minaw por bida. Dako ang kuana ani, no? Dako mga higala nga oras ang makuha niya kada adlaw ra ba ani mga kagalaan kung atong tuuhan tong claim ni Senator Ping Lacson og ni Senator Win Gatchalian nga 25 million ang kada adlaw mahigalang gasto sa Senado. Straight to the point. Unya kung atong tan-awon mga kagalaan ikapila naman nga adlaw ron sa trial ika-16 na to. Grabihan, no? Oh, yeah, ika-16 na. So, 25 million times 16 days, ika-17 no takaronday, no? Okay, so muna ni mga kaigalaan, ang medyo dako-dako na nga gasto, mga sukit paminaw. Karon wala ron madayon, gumikan mga higala kay dunay matawag nato mga kaigalaang bagyo-bagyo dito sa kauluhan. So, kung atong ibutang 16, ika-16 na, 25 million mga higala, times 16 days in Daiken, pila na? 400 million na ang gasto, no? So far, nyanan kay impeachment kay mo, giba ba na lang mga 90 days man. So 90 days, 90 times 25 million, abot og billion ang gasto ani. Mahalon kining sirkus atong gitan-aw. Kaya ang nagsulti ni may ganang 25 million si Lacson man. O si Win Gatchalian. Pagka-presidente may galang Alan Peter Cayetano isla. Usik lang hanggang Alan Peter Cayetano, 25 million yun ang adlaw sa Senate. Sa ito pa itong tuhan nga 25 million ang adlaw, ika-16 ka adlaw kagahapon, so 16 times 25 million pila, 400 million na. Straight to the point. Ika-16 pa lang kaadlaw na. Ang problema ani ron, kay 90 days, at least 90 days ang trial. Murag mulapas pa ni kini nga dagan sa trial nga usa ka witness ipresentar may ganitay pila ka adlaw day. Kay di man mahuman, direct examination karong adlaw di mahuman. Unya ang cross examination pa. Hindi ko man sa cross examination, do na pay redirect, do na pay recross, mangutana pa mga senator judges. Pastilan. So malaygay ni kining maong impeachment trial gasto ni nato mga higala gikan sa buhi sa katawhan. Straight to the point. Unya og dili mahumag 90 days, maabdan ta sunod tuig. Kay kanang 90 days equivalent man na og 3 months, more or less, no? So, og dili mahuman mga higala maabdan ta sunod tuig. Wa na ang mga tao sad moingon na pod nya wa naman October
mag-filing naman certificate of candidacy. Ngano di naman lang ninyo napabuton. Kini ko malaygay mahigala ang prosecution may makabantay sila ni day. Nga kung ang ilang kining dagan karon usa ka witness i-present nimo 2 days sa direct examination pa lang daan. Kining 90 days nga gibana-bana nga 90 days 3 months di ni mahuman ning kalakiha indekin. Sa actual na ba? Kay mo man ning forecast nila nga 90 days mga higala ang trial. Pero ang dagan ron usa ka witness i-present nimo di man mahuman usa ka adlaw kaduha ka adlaw ang labot na sa direct examination. Nya na pay cross examination. Human sa cross examination mo balik pag redirect mo balik na pug recross. Plus ang mga senator judges mangutana. So, pila may magasto sa 90 days ng gudaan kung imong tanawon 2.2 billion pesos ang gastuhon. Straight to the point. 2.2 billion. Sure ka sila sa kwintada nila anak nga pangitaon ng 125 million ni Sara Duterte. Ay butan talang appeal tong sa DepEd nga 600 million tanan. Mugasto kag 2.2 billion aron pagpangita mahigala sa 600 million ni Vice President Sara Duterte. Nga hanto doon wa pa mo probahi og nakawkaw batong kwartahwa. Straight to the point. Wa pa may naka-probar mahigala. Mao nang pangutanang Attorney Michael Puwa naa ba kay ebidensya nga bisag katiting lang nga nasud sa bulsa sa Vice Presidente. Wa pa gyud ka-probar. Kaning gipang yaw-yaw nila kini Gina Acosta dugay naman ni katopom ni Squadcom. Human naman ni iyang testimonya Squadcom. So mo ni gastuhon mo na nga ang mga tao mahigala ining mahalon nga circus 2.2 billion atong gastuhon for 90 days ha. Ug mulapas pa gyud 90 days, mulapas pa gyud na mudako pa gyud gastuhon. Ila pa ning gidapat sa flood control day. Malagmit, masulbad-sulbad pa unta mahigalang di na maglutaw ng mga tao diya sa baha. Straight to the point. Pero mamay ilang gusto, impeachment magyud okay sige. Mo na nga ayaw po kalimti ang flood control. Mo na itong hangyo na lang mga sukit di paminaw ba? Di man pwede nga imo move on sa flood control sa pag move on na nga grabe mang baha mga kagalaan. Straight to the point. Nya gahapon sa impeachment, diya po'y Erwin Tulfo mahigalan ni Barog siya. Kay kinim ko Gina Acosta makigalan, expected maguna nga kinigaw mga staff ni Vice President Sara Duterte. Parehagong kanhi Presidente Rodrigo Duterte, tungod kay Bisaya manguni sila. Taga Davao, posible gyud dako gyud ang expected na nga ang iya mga staff, nani panguhaon mga staff nga mga Tagaog, pero doon naging mga staff nga makuhaon mga taga Davao. In fact, ang Chief of Staff ni Sara gani may gala Sulay Calopis sa Davao man. Kaya nga naman tungod maguna sa imong trust and confidence ba? Trust and confidence mo na. Nakay imong mga tao. So malagmit gyud nga kining mga staff niya naaman to mga Tagalog pero nagdapo siya mga Bisaya nga iya gyud naanda na ba? Kada bitaw naanda na nimo nga imong mga staff nga maugay makatan-aw nimo makadeliver, suguon nimo makadeliver inana. So kay taga Davao man Sara Duterte samang digong ang mga staff nga mada naagi mga Bisaya. Ha? In fact, kini mahigalang mga labi na kanang members mahigala sa Presidential Security Group during the time of President Duterte, mga Bisaya today. Masabot nimo kay kinabuhi gud nimo nya imong itugyan mahigala sa imong mga security personnel. So kana mga Bisaya na. Mao po niya mga staff. So kini Gina Acosta indeken. Sa pagkaroon taga Davao gini. Gina Acosta mo ng Bisaya ang dako ni siya. Bisdak ba? So kanang bisdak manggod mga kaigalaan. Ug imo nang dadon sa Manila, kitang mga Bisaya manggod mga sukit tig paminaw ug tuwa ta sa Manila maningkamot man kitag Tagalog, pero mahibaw-an gyud ang atong tono. Wala ingon sila kana kuno mga babae, mas ganahan sila ni Bisaya kay ang dila gahi. Kana tinuod bitana ato abot ni Manila bida. Ako makarelate sa ko mga kailan kada yung interview ko tao kanang kon ba kay atong gamiton mga kailan pag Tagalog ato interviewon magtinagalog mo kita kay mamay pangmasa ba. Ang Bisaya gyud pangmasa. Pero ang sunod nga language niya magamit atong pangmasa nga pang radyo gyud. Maningkamot tag Tagalog. Ako mismo kanang Tagalog. Pida. Kabali-bali yung Tagalog.
Unang ako, o kamo siguro naminaw na karon maka-relate siguro mo, di gyud ko manaway anang dili makamaong mo Tagalog, dili mo ako mismo manghigala. Kasabot tong Tagalog, nay magsulti ang Tagalog, pero ako na pasultion, medyo gahi ba? Iba talaga kung Tagalog ka talaga. Pero itang Bisaya talaga tayo, medyo alanganin talaga yung magsalita tayo ng Tagalog. So ko si Erwin Tulfo may gala iyang gihukman nga panluluko kuno day. Nganong panluluko man? Kana magud mahigalang witness, ini mo ipresentar sa korte. Mao kanang korte ang regular court, do na gina mahigalay court interpreter. Do na court interpreter nga naman tagaan niya mong higayon ang witness nga mosulti according to the language nga komportable siya. Nga maka-express siya. Si Erwin Tulfo mahigala bida. Di lang ko ingon niya manaway yung Erwin Tulfo, no? Pero kanang hinay-hinay lang ta siya, day ba? Labi pas Erwin Tulfo mahigala nga utlosag niya Bisaya, pero tuan naman sa Manila, dugay-dugay naman sa Manila. Kana bitaw ang imong language, bitaw nga mo imong native language, kana may natawhan bitaw nga kwan? Og taga Manila, igi ka day, do ka na tao, dadon ni mo Cebu. Makasabot na ng Bisaya, kamauna na mo kwan, pero ang ilang kwan, ang Tagalog kwan, dili mawagtang ilang kwan, no? Maputa kita Bisaya, panalitan ka na sa Gina Acosta. Bago pang Presidente Sara Duterte, gidahas Manila, ibutang talang gidahas Manila sa mo'y SDO dito. Kanapat po yung kag Manila anang usa ka tuig, do ka tuig, di pa gyud kakayo ko na. Nya maka-relate nang mahigala kana bitang mo adto sa among baryo Panalitan. Maka-graduate high school kana adto may galang uban mang eskwela college, naaman mi ang among pabor dyo sa Baybay City Leyte kay naa na mo diha ang bisa magkapobre-pobre ta. Medyo malagmit kita makahumag eskwela kay naami dito ang Visayas State University. Anang Visca mahigala, at least state college ba? Medyo okay ran, laga mga scholarships, maka-avail tag scholarships, ana. Medyo okay yun. Pero daghan niya po mahigalay ko anya, largag Manila, human ka-graduate high school ay, largag Manila, inig-uli ng pista na manguli na, basta mayan ng dag Tagalog. Pero, tinuray lang, lahi-lahi gyud na itong tinagalugan sa kanang pure gyud nga Tagalog. Ang atong Tagalog ba yun medyo gahi gyud? Nya so, pasultion ka mga higala, labi na kurti na. Imo man ang tagaan ang witness og iyang pinaka-komportable nga language nga maka-express siya, makasulti sa unsay angay niyang isulti. Dili nimo ipugos sa parehas lang in English ba? O padalitan mo, ay lang sa korte, like sa regular court, sa may gigamit nga language, English. Pwede pod gani unta mahigala og do naman to move nga mugamit sa Tagalog. Kini sa impeachment digamit og English Tagalog kay impeachment trial man eh. Aron nga maka-relate pod ang mga tao. Di pod magsigig in English lang kay basig na hinuon ganahan gyud mo tan-aw ang mga tao. So mo na sagol-sagulan nimo kan sa regular court mag in English man day. Do nag-interpreter. Ayaw pug sa ng tao diha nga ug di gyud sa kamaong mo in English. Na may makasabot mo kasabot sa English pero dili makasulti. Daghan man na. Lahi man gud ang pagpaminaw nimo kasabot ka. Pero nigsulti nimo lahi sad. Lahi ang abilidad sa pagpaminaw o ang pagsulti. Nay mga tao nga, kamautak sa buta nagpaminaw. Pero pasultiha, dili maka-straight og sulti. Which is daghada, natural. Dili man na bag-o mga sukid nagpaminaw. Mo sa ng Tagalog, suko kas Erwin Tulfo may gala na sa mga tao ni